Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Oroqueta City, Misamis Occidental, maayong adlaw. Ilabi na katong padayon nga nagsunod ug naglantaw sa Oroqueta Community Channel. Pinagi sa among Facebook page, sa among YouTube ug sa among Misamis Cable Channel 21. Ako si Joan Sarigumbad, tasuda lang sa Community Update. Sa atong headlines. 100 ka mga surrendering nga mga nalambigit kaniadto sa illegal nga druga ang naghugop sa cash for work payout. Mayor Acosta hugot nga naghangyo nga gamiton ang salapi para sa pamilya. Wala nakatandog sa kahapsay ug kalinaw sa Oroqueta City ang hinay-hinay nga pagbalik sa illegal nga druga, paniguro ni Police Major Donor. Malampusong napahigayon ang Kalinisan Showcase Program Weekly Cleanup Drive sa DILG dito sa Barangay Poblacion 2, Oroqueta City. Katolikong empleyado sa LG Oroqueta nagpahigayon una ug usa ka misa sa Town Center para sa Ash Wednesday ay gisilbrar ang Valentine's Day pinaagi sa lain-laing estilo aron makapakita sa ilang pagmahal. Ug karon sa tong detalye. Wala palabyan ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang panahon nga personal niyang nahimamat ang mga surrendery o P-Woods atol sa pagpanghatag sa cash for works aron iyang mapaabot ang iyang hangyo nga dili usika ng salapi nga ilang dawaton. Gamiton kini sa minatarong ug para sa pamilya, ilabi na nga adunay migawas nga mga impormasyon nga adunay pipila ka mga P-Woods nga mibalik na usab sa pagkalambigit sa ginadiling droga. Ani ang kumpletong detalye. Hugot nga naghangyo si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa 300 ka mga person who uses drugs kon P-Woods nga misurrender sa gobyerno sa programa ni kanhing Presidente Rodrigo Duterte ug misaad nga dili na mobalik sa paglambigit sa illegal nga droga. Nga gamiton ang nadawat nga salapi sa tinarong para sa pamilya o para sa maayong kaugmaon. Dili usikan ang kahigayunan nga gihatag para magbag-o. Apan gikasubo sa mayor nga adunay mga impormasyon nga migawas, nga adunay pipila matud pa nga mibalik na sa paglambigit sa illegal nga droga. Pero kung mubalik mo niya na, ay nahatagan mo tatagduha ka, ikaduha nga higayon, pero kung mubalik ta na, wala na second chance. No? Kay what may forever. Kay Valentine's na ba uma, no? So, mo na gusto na kong ipaabot ninyo. Kay, ang atuwa ka nun, na gustong mahitabo, unta matarong na ang tanan. Hibaw na mo, unsay kinabuhi, kaniadto dito, unsay arang-arang na kinabuhi. Kanauntan panalapin nga, gigasto na to anang bisuha, gigasto pa na nato sa atong pamilya, gigasto pa na nato sa atong kaugmaon, dako na untatag na pundal sa ato ang kinabuhi. Dugang pa sa mayor nga andam siyang muhatag sa panginabuhian niya atong gustong magpundar para sa pamilya para muuswag dungan sa paglambo sa dakbayan. Ug dili mo balik sa kaniadtong gikalambigitan nga makahatag og problema sa pamilya ug sa komunidad. Nang hinaot si Mayor uban ni Konsehal Isaias Claros Jr., ang chairman sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs, ni Police Major Roland Donor, ang hipi sa Oroqueta City PNP, nga dili na gayud mo balik sa paggamit ug pagbaligya sa illegal nga droga. Kay ang gobyerno andam nga mutabang sa mga P-Woods nga gustong magbag-o. Gani midawat ang 300 ka mga P-Woods sa 5,928 pesos matag usa nga gihatag isip cash for works o sweldo sa 19 ka adlaw nga gihatag nga trabaho kanila. Ang payout gipahigayon dito sa Community Mall ning Dakbayan niadtong February 13, 2024. Gawas sa payout, adunay lecture nga gihatag sa buntag ug sa pagkahapon ang payout. Gitambungan kini nila Mayor Acosta, Konsehal Claros,
Police Major Donor Aida Taliktik ang in-charge sa Bahay Silangan ug ang City Social Welfare and Development Officer Letty Habla. Nagpabiling hapsay ug linaw ang dakbayan sa Oroqueta bisan pa sa sunod-sunod nga pagpahigayon sa buy-bust operation nga gikasa sa mga tinugyanan sa balaod uban sa PDEA. Din ubay-ubay ang nakuhaan sa ilang posisyon sa gituhuang Shabu. Ani ang kumpletong detalye. Wala nakatandog sa kahapsay ug kalinaw sa Oroqueta City ang hinay-hinay nga pagbalik sa illegal nga droga. Gani sunod-sunod na ang mga buy-bust operation nga napahigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency uban sa kapulisan sa Dakbayan aron dili na kini mukuyan na pa. Walay hunong ang kapulisan sa pagukod sa mga tao nga nalambigit niini. Kay ang illegal drugs mao'y nakitang hinungdan sa posibleng kagubot nga mahitabo sa lugar. Mao nga paningkamutan sa kapulisan nga masumpo na kini. Kini ang giluwatan ni Police Major Roland Donor, ang hipi sa Oroqueta Police Station, dihang nahinabi sa Oroqueta Community News Team. Based on statistics, atong nahibaluan nga 90% of the crime related sa droga. So, muna nga atong ikadukan karon Jo nga basig mo balik na because indeed ako mo pahibalon aron mahimong mag-alerto tang tanan ug magbinantayon ta. The illegal drug business is coming back alive. Pasalig ni Donor nga ang kapulisan ubos sa iyang pagdumala ug sa makanunayong pagsuporta ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, andam kanunay sa pagsumpo sa mga tao nga nahalambigit niini ug sa mga tao nga adunay mga plano nga muguba sa kahapsay ug kalinaw sa mauswagong dakbayan sa Oroqueta. Gani 5 na ang napahigayong buy-bust operation sa kapulisan ug usa ka joint buy-bust operation sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA aron dili makakaylap ang sayop nga binuhatan. Apan hangyo ni Donor sa tanan nga magbinantayon sa palibot ug i-report gidayon sa buhatan sa kapulisan kung adunay makit-an o mahibaluan nga nagbuhat nga nasusupak sa balaod aron masumpo ang mga dautan nga mga binuhatan aron mapatunhay ang kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Gi-alarma ang atong mga katawhan nga magbinantayon silang mga anak, labi na silang mga estudyante nga mga anak o pinaagi sa ilang pagtabang. No, nagpasalamat ko nga lagi mga ubang mga concerned citizens po nga naghatag na to mga information about unusual activity sa ilang mga barangay. So mao na Jo, ato ginang gipaningkamutan aron magpabilin nga peaceful ang siyudad sa Oroqueta. Lumad nga Oroquetanon ang nadakpan sa kapulisan nga nalambigit sa illegal nga droga apan dili susama kaniadto ang gidaghanon sa supply. Samtang giklaro ni Donor nga base sa listahan sa mga surrendery, bag-o nga mga pangalan ang nalambigit sa maong transaksyon o gikan sa laing probinsya nagagikan ang supply sa droga. Wala sila sa lista. So bagong grupo. So basin wala lang sila na lista na sa unang panahon Jo nakaipsot sila sa una. Nagi mga wala po na lista nga user na gyud or involved na gyud sa drug trade pero sa drug pushing. Pero swerte lang sila tong mga panahon na muna nga gitawag sila na namo karon katong mga wala sa list nga bag-ong na nag-post nagbaligya og mga newly identified posters o newly identified users. Basta wala ka sa lista. Sumala pa ni Donor nga iyang gikasubo nga adunay pipila sa mga surrendery nga mibalik sa paglambigit sa illegal nga droga base sa mga impormasyon nga miabot sa ilang buhatan. Manghinaot si Donor nga dili tinuod ang ilang impormasyon nga nadungog ug dili na balikan pa sa mga surrendery ang kanhinilang kinabuhi. Padayon ang kapulisan uban sa mga lidere sa dakbayan sa gihimong intervensyon ni adtong mga nalambigit sa illegal nga droga. Pagkakaron, ang dakbayan sa Oroqueta ana gihapon sa hapsay ug malinawon nga dapit. Din usa sa gitinguha sa dakbayan sa Oroqueta ubos sa pagdumala ni Mayor Acosta nga magpabilin nga malinawon ang dakbayan kay usa kini kayawi sa pag-asinso sa dakbayan. Apan dili ang ngayan kumpiyansahan tungod kay dili tiaw ang problema sa illegal nga droga. Mintras sayo pa, ang ayan nga pakgango na. Dungog pa lang na to ana nga word
dapat maalarma na kita. Bisan pag magamay pa na o madako. Basta kana nga word nga tumadunggan illegal drugs, kinahanglan mo aksyon na kita na kay aron dili na mo abot sa punto na maglisod na tag-control. So mo na nga sa pagkaron atong gipanghingusgan kay akong gisuportahan ang atong mayor nga nindot kay siya mga plano sa Oroquita nga mo asinso siya. So kung maasinso ang Oroquita mga Oroquitanhon, dili ni pag-asinso sa gobyerno lang sa Oroquita, kundi pag-asinso na sa tibuok katawhan sa Oroquita. Giawhag usab ni Police Major Dinor ang katawhan nga magtinabangay sa pagbantay sa kalinaw sa dakbayan para man kini sa atong kaayuhan. Ubay-ubay ang nakuhang sagbot sa mga mitambong sa unang Kalinisan Showcase Program, Weekly Coastal Cleanup Drive sa Department of Interior and Local Government sa Bagong Pilipinas nga gipahigayon sa Barangay Poblacion 2 ubos sa pagdumala ni Kapitan Jinky Santiago ni adtong February 14, 2024. Ania ang kumplitong detalye. Miyerkules sa may alas 6 sa buntag sa February 14, 2024, atol sa selebrasyon sa Valentine's Day, gipahigayon ang Kalinisan Showcase Program Weekly Cleanup Drive dito sa Barangay Poblacion 2, Oroqueta City, nga gipanguluhan ni Barangay Kapitan Honorable Jinky P. Santiago. Isip pagsanong ug pagsuporta sa gihatag nga tahas ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Interior and Local Government aron mapatunhay ang kalimpyo sa palibot lakip na ang pagprotehir sa kinaiyahan. Gitambungan ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta, ni City Councilor Eileen Manunog Taladua, Chairwoman sa Committee on Environment, mga national agency sama sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Department of Environment and Natural Resources, City Environment and Natural Resources, mga sangguniang kabataan ug uban pang mga stakeholders nga adunay pagpakabana sa kinaiyahan nga gipasiugdahan sa City Local Government Operation Officer Jeannie Villagonzalo. Sa mensahe ni Mayor Acosta, ang importante mao ang pagpanghinlo sa palibot aron maprotektahan ang pamilya sa tanang matang sa sakit gikan sa hugaw nga palibot ug dili himong rason nga walay igong panahon sa pagpanghinlo tungod sa kawadon. Kay ang pagpanghinlo makatabang kini sa katawhan sa komunidad o sa gobyerno. Sa panghinlo, dili mahilikay na ito ang atuang mga miyembro sa pamilya sa dili. One good example. Kung hindo ko na atuang kalibot, walay diseases o ato sa atuang pamilya. And that alone will see the government, both local and national, if not millions, even billions of pesos of funds, just to cure the diseases that we were able to acquire because our environment is in a sorry state. Gikurihian ni Mayor Acosta ang sayop nga mga panghuna-huna sa pipila ka mga tao kalabot sa katungod nga mudawat sa ayuda gikan sa gobyerno tungod kay dili kana makatabang sa pag-angat sa kinabuhi kung magpabilin ang sayop nga baruganan. Nagtuuta na kita entitled sa tanan. Kung mayroon tag entitled tanan, mayroon bang tanan, kamuha man niya katungod. Ikahinanglan hatagan ni ani sa gobyerno, which is wrong. Nalimutan nga ang mga katawhan, mao ang gobyerno. It is not the officials, it is not the government employees. Ang nag-comprise sa ako ang gobyerno, it is the people of the community. Mo nang ikahinanglan ang participation sa komunidad. Sa pagpanghinlo sa palibot, tulubagon kana sa matag usa ug dili responsibilidad sa gobyerno. Mao nga hangyo ni Mayor Acosta nga magtinabangay uyon ang mayor sa giluwatan ni Presidente Marcos nga bangunon pagbalik ang nasod Pilipinas sa pagbalik sa kulturang Pilipino nga mao ang bayanihan. Dili lamang sa pahino, kung dili maski sa ekonomiyang kalihukan sa ato ang masok. Ikahinanglan
Kaako yun iso sa itong alipatagan o ato ang kasi. But we can only do this if first we learn to love our communities. Una yun na is, gusto na ito itong magulang. Ako sa itong panggaon na ako ang nagsakat sa komunidad. Kung partisipanta ay tulad, atong imahal, atong barangay, imahal na ito. That should always be our motivation. Nagpaabot usab ang mga partner agencies sa ilang suporta sa naasoing programa. Gani atong makita nga walay arte nga namamunit sa mga sagbot nga ilang makita sa baybayon sakop sa Barangay Poblacion 2. Daghan ang nakuhang sagbot nga dili malata ug ang malata gilubong sa balas. Sayo pa sa buntag sa Pebrero 14, nagtapok ang mga empleyadong Katoliko sa pangagamahan ng lokal sa Oroqueta alang sa usa ka misa nga gipahigayon sa labi sa Town Center para sa Ash Wednesday nga mao'y timailhan nga nagsingabot na ang mahal nga adlaw. Human sa misa, nag-iyahay na sa lain-laing diskarte aron maselebrar ang Valentine's Day uban sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Ania ang kompletong detalye. Giuna sa mga empleyadong Katoliko sa pangagamahan ng lokal sa Oroqueta City ang pagsimba ilabi na nga natunong usab sa Ash Wednesday ang selebrasyon sa Valentine's Day. Kini human nagpahigayon ang LGU Oroqueta usa ka misa sa Town Center para sa Ash Wednesday, timailhan nga nagsingabot na ang mahal na adlaw o Holy Week. Diin gi-offer sa Ginoo ang iyang bugtong anak sa katawhan aron sa pagtubos sa mga sala gumikan sa iyang dakong gugma sa tawo. Atong nakita nga ang tanan nagpabadlis sa abo diha sa ilang agtang. Timaan nga gikan ang tawo sa abo ug sa abo ang tanan mo pauli. Matud pa nga importante nga moduol una sa Ginoo ay na ang pagselebrar sa adlaw sa gugma aron mas mapanalanginan pa ang matag relasyon. Human sa pagsimba, lain-lain ang pamaagi sa pagpakita og pagmahal sa asawa, sa bana, uyab, anak, higala, katrabaho ug uban pa. Daghan na ang makitang post sa social media aron lang i-flex ang ilang mga nadawat nga gikan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Si Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta aduna sab siya'y gipaambit atol sa maong kasaulugan. Diin personal niyang gihatagan ang tanang empleyado sa mayor's office o cupcake aron iyang mapaabot ang iyang pagpasalamat, pagmahal sa iyang kauban sa trabaho. Nakahatag kini og kalipay sa matag usa nga midawat sa cupcake. Tungod kay dili lang sa kalami sa cupcake, apan nagpakita kini og timailhan nga nakita sa mayor ang hard work or dedication sa team nga nakahatag og kabililhon sa matag usa. Samtang ang First Provincial Mobile Force Company ang mibisita usab sa buhatan mismo ni Mayor Acosta nga midalit og mga kantang pagpasalamat kang Mayor Acosta sa suporta nga gihatag sa First PMFC team nga nagbase sa dakbayan sa Oroqueta. Nalipay usab ang mayor, gani miuban si Mayor sa pagkanta tungod sa kalipay. Wala usab nagpaulahi si Oroqueta City Vice Mayor Aurora Virginia Almonte sa pagpakitag pagmahal sa iyang mga kauban sa trabaho. Tungod kay naghatag usab siya og heart ug chocolate sa tanang staff sa sangguniang panlungsod. Samtang nagpadula siya nga ang premyo sa kakupon for Valentine's Dinner sa A+ Coffee Corner. Samtang wala usab nagpalupig ang PNP Oroqueta City ubos sa pagdumala ni Police Major Roland Donor sa pagpakita og paghigugma sa isig katawo. Naghatag usab ang kapulisan og bouquet nga puno sa sachet sa kape, gatas, Milo ug chocolate sa 50 ka sorting street vendors nga mapilian ug nagpili usab sila og 4 ka sweet and loving couples para sa Valentine's dinner treat. Puno sa mga tao ang plaza ug lain-laing pakulo sa mga kan-anan para sa mga dinner date sa mga nagkarelasyon, mga higala ug pamilya nga nagselebrar sa Valentine's Day. Nakita nga nabatian gayud sa tanan ang espiritu sa gugma. Mao kato ang naglangkob sa community update sa ngalan sa kinatibuk ang pwersa sa Oroqueta Community Channel. Ako si Joanne Sarigumban Tasuda mingon kaninyo, put God first in everything you do. God bless Oroqueta. God bless Misamis Occidental.